Hallelujah. Salamat Life Coach Idil sa mga polong labaw sa tanan sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Og na-bless ko sa polong karon mga igsoon tungod kay nahimong nagmalampuson sila ni Nehemias tungod kay nagtinabangay manggod sila mga igsoon. Mo nang nakadilit ko ba sa panghitabo kaganina sa samtang nagdaig ta sa atong buhi nga Dios mga igsoon kay nakita jud na ko no ang atong drummer nga si Tidalgo mga igsoon at ang duha ka stick ba ang usa ka stick natagak then padayon nagisag dukduk kanindot na bless gyud ko nabutang sa kuno na mo ni tinuod nga pagsimba sa atong buhi nga Dios mga igsoon makita jud nato ang pagtinabangay sa usag-usa aron nga dili mayabo ang atong mga pagdaig ug atong mga pagsimba sa atong buhi nga Dios man atong palakpakan atong buhi nga Dios mga igsoon. Hallelujah. Igsoon, uyuga imong kagalingon ina nagmadaugon ko. Ngano man, pangutana. Igsoon ning kalibutan na adunay bagyo. Nakasungsong ta, salamat sa atong buhi nga Dios. Ang pangutana, kung ikaw adunay bagyo sa imong kinabuhi, makasungsong ba ta? Iminsa dili kung wala ang tabang sa atong buhi nga Dios. Mao na nagmadaugon ka karon mga igsoon tungod kay nadaog nimo ang imong problema pinagi sa tabang sa atong buhi nga Dios. Atong pakpakan ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Mao na karon nagmadaugon ka ngari diri sa atubangan mga igsoon ayaw ipanusa ang imong kadaugan diha sa atong buhi nga Dios. Barog dira mga igsoon. Oh, praise the Lord. Atong welcome si Igsong Vanessa. May gabi sa tanan. Sa ngalan sa Ginoo na ay kadaugan. Sa ngalan sa Ginoo na ay kayuhan. Mo nang dako pasalamat sa Ginoo kay di ba datong yaging semana Huwebes niyon ko na Lord. Salamat na ayo na si Lucas. Pero ang kaaway naman kanunay gyud. Nagyapon na buko karo murag yaging Sabado siguro tunala poy nanurok sa diri. Ko Lord, sa ngalan nimo may kadaugan mo nang kadaugan ginako kay ngano ang bata wala na nihiyos na diri ang yang kanang liting diri ba mo pasalamat sa Ginoo Lord salamat gid mo kamaayo Lord God mo nagkalabitong na kay pangayoon sa Ginoo kanang taud-taud ba bisan nagpiyong na ka kadlawon makamata ka kay kanalagi mo dut-dut ta ba kay natay gipangayo kay tungod nangayat ko sa kaayuhan ni Lucas kay mo nang dako gid no kung mag-ampo ta dako gid kadaugan ang mag-ampo kita kay mo nang mao gid di ako pakya sa pagpasalamat karon kay nidaog ko kay ang akong bata okay na siya uban sa tabang sa tumbuhi nga Dios og sa mayong palawas sa akong mga anak labi na jud ni Binis na nasa liluan napasalamat ko kay okay ra siya didto tanan dungog mga pasalamat sa Ginoo lamang. Amen. Number 3 mga igsoon, ang prayer nga naa jud ang pabor sa atong buhi nga Dios ug karon kinsa may nagmadaugon diya og ato welcome si Igsong Jo. Praise God, may gabi na nagmadaogon gid ko mga igsoon. Atong aging semana wa man gid bilaing communication sa ako ang brother husband kundi mag-video call ra gyud sa iya harap kong kauban. Pero nabalaka ko dako kay pag chat na ko niya nga kumusta naman mo din ha Herman yan. Video call din siya te dili okay si kuya. Kung kaya nga naman, nahubagan ko no. Nya, ang naabot sa kong una-una mga igsoon kay sa amo manggod nga kanang sa ako ang nahibalaan dito ba sa katong dito pa mi sa Mindanao kay once nga mahubagan ka is meaning kanang nakay nahimo nga sala ba. Kumbaga kay mao manggod na ang gi-approach dito sa alagad sa tumbuhi nga Dios dito sa Mindanao nga kung gihubagan ka, meaning is gisilutan ka sa Ginoo. Mo to ana jud ko Lord. Nya, pasalamat lang ko kay naabot diri nga pagpangalagad nga lahi siya ba. Mo na nakaingon jud ko nga mo to pag video call na mo ni anak ko nga. Bye basin anak ko. Bye basin ka nang kuan kay pipila naman ka kabulan o kadomingo nga wala gyud kasimba. Dili man gyud pud siya kasimba dito mga igsoon kay naman siya sa tuktok. Nya, naagod siya sa bukid nya. Asa madapit ang simbahan dito dapita. Mo to pag ulit niya diri gidala niya ang nagdala gyud siya og Bible. Mo na niya ha. Basa sa Bible kaingon lagi mi kami ni Laksil nga mas okay pa katong dito siya sa Mindanao kay unay man kay anang makasimba pa siya dito nga time nga dito manggod kay lahi kung muuli po siya mga igsoon ang pamasahe sa motor lang gikan Danau to
to Danasan sa dito sa Asturias 500. Isa lang ka biyahe niya. Back and forth 1,000 plus travel pa dire. So dako jud kayo expenses na nga igsoon mo na nga. Niana ko nga Lord ayaw itugot Ginoo nga kanang makuan siya dito ba niana gyud siya dai wa dili na ko halos makaagwanta dire niana pa siya. Iko bay humanalan jud na dinha kay sa imo ra ba na nga igsuon ayaw jud kay kasagaran ra ba gyud nimo mo trabaho sa imong igsuon no di pambiyaan nimo kay kanito po sa Negros sa ihang katong igsuon yang maisa ning uli po siya dire yang last na ginoon po gamay lang kayo siya ni uli siya kay dili na daw importante nya moto dito sa Davao uli po siya maison pag uli na mo diri ko nga kana ayaw jud pag uli kay haron dili ka mahimong kapangdulan sa imong igsuon nya na ko nga tiwasa lang din ha ampo good anak ko ampo kay ay siya nga ako'y naunay sa ako ang prinsipyo nga basta Domingo di ko mo trabaho na unsa na ba hinuon nga ultimo Domingo dire mag-overtime pa ko muundang og alas 6 sa gabi ko nga humanalan jud na diha mahuman ra gyud ka mo na nga mapasalamaton kay ko mga igsoon kay ganina na siya te okay na si Kuya Boboy te kay buto na niya na siya ning buto na mo ako po siyang gisiawan ko bantugra siya ngano ba dete bantugra dako ag dahunog diri sa kuang tungod siya ikaw jud te mo na nga isboboy katawa lang ka diha pero ako diri muna mo na nga di jud lali mga igsoon nga nabitang malayo ka nya labi na kana nakapamuhat siya nya tapos nalayo bigla lang bitaw nalayo mo na nga ako mga pag-ampo jud nga Lord kuptan siya dito kay nabi sa pinakabukid bukid jud kay siya mga igsoon ang silingan tapos sa pikas bungtod mo na nga Lord kupti og tagay gyud siya maayo nga panglawas mo na nga mahuman ra gyud ang trabaho bay mo tani ana lagi ang anak nga sa isinta na bes papa pwede naman dili gud mo trabaho ni ana siya ko sagday lang kay nasugdan man kailangan jud humanon kay para dili po siya mahimong kapangdulan siya igsoon mo na nga dalaygon kay ang Ginoo bisan kuno na siya gipamati, gitagaan gyapon siya kusog. Wala siya ni hunong mga igsoon trabaho lang gihapon siya. Mao lagi na ultimo Domingo pero gidayeg na ko ang Ginoo nga diin ang Dios gyud nagakupot niya, naghatag niya og maayo nga panglawas, naghatag bisan gihubag-hubagan dito dapita. Mo to niabot lagi sa una nga kay ang meaning magudaan ng gihubagan matud pa sa usa ka alagad nga kanang kuan ba kanang nakasala ka sa tumbuhi nga Dios kanang murag gitunglo ka mo jud akong naasong nona niya mo nga pasalamat lang ko kay nakabaton po tag alagad sa tumbuhi nga Dios no nga dili day ing ana kundi kanang simpre part sa to ang kinabuhi kay kung tunglo pa meaning is gitunglo po si Lucas kay nabigag may kay mga liting-liting dire pero dili mo na nga nakaingon jud ko nga pasalamat ko kay nakabaton ko og alagad sa tumbuhi nga Dios din dapita nga nisulti jud og gugma nya ka matuoran gyud mo na nga ang dungog og himaya iya lamang sa tumbuhi nga Dios. Amen. Mo na mga igsoon dili jud nato ibutang sa tong unahuna no nga consequences tong mga panghitabo tungod kay nasayod man ta silang kinabuhi lang Brad Boboy nga niubig gyud sila sa Ginoo. Mo na nga maabot ra man gyud ang time no nga magkayusa gyud tanyo pagbalik diha sa pagpangalagad sa tumbuhi nga Dios ug kinsa may last mo pasalamat mga igsoon. Last one mga igsoon. Hindi na ko pupuwent. Oy, kaya nga no, last one na lang. Wato i-welcome si Pastor. Salamat tos Ginoo Maigsoon kay sa una kining bag-o taang minyo ba. Di nakalikayan nga naagi mga pinagbikil nga di magkasinabtan na ba. Pero remind ko karon Maigsoon sa pulong sa Ginoo nga sige tag blame sa matag usa sige tag mahay ba. Unsa kay maayo kung kanang di ta bitaw part sa mga oposisyon kundi dili part ta sa solusyon. Mo na inindot kay bitaw kayo kay sagaron maay man ta mo saway. Maay ta mo kuan bitaw mo na manira ta sa atong kuan sig labi nagkitay kuanon. Mo na Maigsoon akong nakuanan ba nga nakakatuon gid ko nga akong asawa ako di gid nako kuan bitaw i-lockdown kay abi kay manghud nato ya makaluwas ra baday nato makasave day na nato kay usa kay gayon na Maigsoon nagsugba mi ato sugba mi baya dugay kay musika ang kanang uling ya kini lagi magdali ta
kami taga ng scientist ba. Bubuan bitaw na akong tinir. Ya ang kanang kayo igsoon ni dakop bitaw na diri sa lata tinir ba. Anisiga ang kwan. Apil lang kayo. Ang kanang lata ba. Akong asawa relax na kayo. Gana arag tawil paong tanan ko. Gisib gigo niya. Mao na ba nga di atong asawa bitaw. Usay atong i-lockdown, usay murag atong kuwag kabuot ba. Unsa kay maayo kung atong tagaan part sa solusyon ba. Ug man akong kadaugan maigsoon nga karon iyang gipasiguli, gi-rebuild ang nindot nga relasyon. Amen. Amen. Pagkanindot no sa mga kadaugan ni Pastor no, ma-bless kita mga asawa sa. Wala mga bana panggaan yung mga asawa ha, ayun yun niya i-lockdown. Praise the Lord. Salamat Lord si mong pulong ni kagabiyon ug wala na siguro mga igsoon sa og nasayod ta sa diyang nagmadaogon ang atong mga kaigsunan kita usab nagmadaogon. Og salamat og ang tanan kad mga pasidungog ug mga pagpasalamat atong ibalik diha sa atong buhi nga Dios. Glory to God tanan ra gayud mga igsoon. Amen.